Ano yung makita na ito na like siya? Will not be okay. Sige lang, magduduan lang na. And then to our surprise, ang jar nga bisudlan sa flour o ang laing sudlan na sa oil, wow, nakita old flour on fire for the whole year. Happy na ito nahurot, ha? Pero wala siya napunta. It's all about the act of faith nga gipakita sa imong pagsalig o dependency sa grasya sa Ginoo. Kung moingon ta og act of faith o dependency, o man ang second point, act of faith and dependency, ubanan yun na og sakripisyo.